maayong adlaw kanatong tanan, mga tinahod namong mga ginikanan, mga minahal namong mga estudyante, mga kahigalaan ug mga kasilinganan. Ang Usami City School of Arts and Trades aniya na usab magkatuktok sa inyo ang tagsa-tagsa ka mga ganghaan aron mo pahibalukan ninyo nining atong mga kalihukan. Subay sa palisiya sa Department of Education, mahitungod sa early registration for school year 2021 to 2022, kini nga palisiya magpatuman sa sayo nga pagpanglista o registration sa atong mga kabataan nga mutungha sa Usami City School of Arts and Trades sa tuig 2021-2022 sa mga grado nga grade 7 o grade 11. Ang atong tulunghaan nga mao ang Usami City School of Arts and Trades nagadawat na og mga sayo nga pagpanglista gikan ni adtong Marso 26 ug kini magapadayon hangtod sa Abril 30 niini nga tuig. Ang mga pamaagi sa atong pagpanglista o pagdawat sa sayo nga enrollment mao kining mosunod. Una, pwede kita nga magpalista pinaagi sa online enrollment diha sa OCSAT school page sa Facebook. Ikaduha, pwede usab pinaagi sa text nga inyong ipadala sa mga numero nga 0951-650-1183 o 0905-821-5251. Ikatulo, pwede usab nga mukuha kamo og enrollment form diha sa inyong barangay hall. Inyo kining fill-upan ug ihulog sa drop box nga naara usab sa maong barangay hall. Ikaupat ug katapusan, mubisita kamo personal sa atong tulunghaan aron sa pagpahigayon niini. Daghan kaayong salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.